Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Waman maanhi karon. Ay, mandi ay dinhi ka man mangita ha. Ay miingon maguto siya ganina ga anion kaniya aron magdunga tas pagpangaon og pamahaw. Was de mo ande. Ano ba ka de paingon? Oh, niya nga nung naghilak man yung bata. Sa sayon. Balik na siya. Si Amy. Ha? Unsa? O, ginawat pagbalik ni Dave. Oh, O ang bata. si Jeannie ang gipangita. Labing siguro. Mahinayon na gid sa pagbiya si Jeannie karon nga nabalik na si Amy. Asa day akong nanay. Uban ko niya, Lola. Ato ko ako nanay. Hali na, Lola. Hali na. Ay, na, Lola. Ay, Ay, na. na ni imong apuan. Ato ko ako nanay. Apo, bilakaw pa man sa nanay ni mo. Asa man. Ay, sa work. May trabaho pas nanay ni mo, Jenny. Mao nga dili ka mahimong mo apas niya kay dili mahimo ang bata dito. Dili pwede. Gusto kang makasabaan sa nanay ni mo siyang amo? Dili. Umao nga magpaabot na lang ka dito sa inyo, ha? Sa pagpauli ni nanay ni mo. Ay, sige na. Dala ka ng bata. Sige na. Tana lang na. Dili ko uli. Anil ang ko, Lolo. Anil ako, wat ako nanay uli. Unsa? Elaine? Kalayo na sa ako nasupay ng baybanon. Kaganina pa ako nagsiki og lakaw. Kaganina pa sa kinagsiki og to ang akong luha. Di ka mahurot? Kahurot na, be. O sa imo pagkahurot, hunong nasab sa imo pagbati og kasakit kasing-kasing. Ibisag unsa pa imo buhaton, dili kang gihapon niya mahalon. Hilabi pa ron nga balik na ang babay nga matuod niyang imahal. Busa atras na. Hulong na kay sakit na kaayo. Kanos adi ay mumuhunong. Hulong na. Gusto na. Biya na. Karoon na. Hello. Josh. Jenny? Jenny? Nagila ka ba? Josh. Hain ka. Baby, tanay kung hain ka. O karoon tayo. Anhaon ka. Igo na ka ng gibuhat ni mo. Gipaningot ka na. Basta na. Ay, gamay naman lang ning mga layang dahon sa tukaran. Tapo ko na lang yung akong daan aron nga madaoban na to niyang hapon. Aron nga way lamok. Pila raman ni uy, dili raman kay ni sagbot. Pero kapoy gikan sa biyahe kanina. Okay ra. Gimingaw na sab ko aning buhata. Taon-taon na sab ko nga wa ko makakupot og silhig. Gimingaw na ko sa kinabuhi sa probinsya. Kung may lakaw ka, sige na, ay kabalakan ako. Ako na'y bahala din sa bahay. Pero tingali, layon ka. Dili lagi. Nakasiguro ka? Tingali sa kong pagbalik. Huwag ka na unya. Ikaw pa. Dili ka na mahitabo, Dave. Gimahayan ko ng akong pagbiya ninyo kani adto. Og dili ko nakatuos pon pa. Dili ko gusto nga magpabiling magmahay sa tibuok na akong kinabuhi.
Kaya giusikan ako ang lalaki nga matuod nga nagmahal na ako. Amy. Oh. Nay? Nay, si Eileen. Si Jenny. Mibiya lang siya diretso nga wa mananghid ako. Gipangita niya si Elaine o si Jenny. Hain makaday sila. Nara silang tiuhan. Pero, kaganin na pa silang wa mauli din sa bahay. Sukad sa akong pag-abot ganinang sayo sa puntag. Karon palagi ka mauli, Nay. Sukad ganina. Dito mo sa ilang tiyo. Ngano man mo pauli si Eileen o Jenny? Ganin ang buntag pa man sila dito. Si Eileen na ito as ilang tiyo ni mo. Si Jenny wa na kubasayod kung hain paingon. Ha? Hay man di. Abot. Ato niya ganinang adtuon niya sa tiyo ninyo. Pero wa mo ko na mulahos dito. Abot ko na hain paingon nga nag-uran raman to. Ha? Bulakan magan hinuon ko. Hay man di siya paingon. Diya sa ganay. Kadiyot lang. Oh, Nay. Nakasiguro ka ba si mong gibuhat, Dave? Ha? Ngaon siya, Nay. Nga dawato ng bayhan na pagbalik sa inyong kinabuhi ug sa imong anak? Nasayod ka gid, Nay. Nga dugay ko na kainang giampo nga mahitabo, Nay. Gipaabot ko kinahigayon na nga moabot. Ug karon ni ana, ako pa bang balibaran? Balibaran ko ba siya, Nay? Dili. Bukas ang akong palad nga mudawat ni Amy, Nay. Di ko gustong magbuot. Di ko gustong manghilabot. Pero, man ka na imo kalipay. Wala ko'y mahimo, anak. Salamat sa pagsabot, Nay. Pero ayaw pagdahong nga sama ni mo, Dave. Dawaton ko sab sa dakong kasayon ng bayana. Nay. Nakasabot ko, Nay. Pangitaon sana ko si Jenny, Nay. Sige. Mahimo palang unta nga dili na dawato na bayana rin eh. Pero apa sa pamahibos kagustuhan sa akong anak. Nay? Gano? Husto ra pa to dito ang akong gitapukan sa mga layang dahon nga ako nasilhig. Naa sa ilawom sa punuan sa mangga, aron nga maasuhan sab ang mangga ba. Dili ba matudi mo sa una nga mas mamunga og daghan ang punuan kung kanunay kining paasuhan? Onya na lang to dako daobi kung mahapon-hapon na gyud. Taas pa man sa kaayo ang adlaw. Alas 3 pa lang. Ibuong bitaw ko. Nanilhig kang iyon arong orasa. Mainitan ka. Di biya kaganahang mainitan kaniadto. Magsaka na lang sa dan og kahoy para sa abuhan ay aron nga. Wala mi magamit ang kahoy nag-stove nami. Ay, sorry. Wa ako makabantay. May mga tinapok pamanggod gihapon nga binughang kahoy sa ubos sa bahay. Maong Sa abuhan ra na sa gawas gamiton. Kung may okasyon o dinaghan ang lutoon. Sige. Ako na lang unyay magluto para panihapon na to. Unsay ako lutoon, Nay? Mangumpra pa kog labas nga isda sa merkado. Ako na lang, Nay. Ako na lang. Di kasad ganaham adto dito kay manimbaho kog kang langsi. Muuban na lang ko ni Manay. Ayaw na. Mas madali ako lakaw kun ako ra. Asing ni ana toron si Jenny. Kami na lang mag-uban. Nagkasabot ko. Wa kay gusto mo balik ko din, hinay. Busa kinalang papaupos ko. Sadaan ko. Ang ilang adawato na ko kung unsa may ilang ikasulti batok na ko.
Ay, ba di paingon ng bayhana? Kaganinin sa'yo sa buntag pa siyang milakaw o wa pang mabalik. Nakakaon na ba ka to? Bibiyar ba to ganina? Wa pa'y kaon? Sige na sa mga din sa among mga silingan ang posible niyang atuan, no? Dugi na siya nagpuyo din pero dili niya batasan ang magpundo sa mga bahay sa silingan kung may higayon siya. Hatagan ko kabalakan ni bayhana da. Nagpagutom na sad. Usamot kini siya gagamay kaya magsigir papasar sa kaon. Dito na ko silang tsuna. Ingon man sila sila. Wa siya dito. Hay, magika siya. Kainit. O, wa ka siya magpalabay lang sa oras dito sa baybayon? Akong soyan sa pag-adto. Nagilak siya. O dili siya musulti sinungdan. Damn it! Ngarom ka. Mo'y dautan ka ang naitabo. Wa na siya matubag. Human may magkasulti ka ganiya. Wa gani siya musulti kung hain siya. Ba't nabati na ko ang bawd sa dagat? Which means, naa si Daplins baybayon. Oh shit! Di nga unsay iyang nahunak na ang buhaton. Paspasan ko pa ang akong pagpadagan. Kung mahimo lang nga paluparon ko rin akong sakinan. Gibuhat ko na. Aron lang maabot ko dayon sa iyang nimutangan karon. Sa imong nimutangan, Jenny. Paabuta. I'm coming for you, baby. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!